Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no? Maayong gabi kanatong tanan, kumusta? Adlaw da ay karong Lunes no? It's a Jays na gyud sa buwan sa August, tuig 2026. O sa dili pa day no? Shout out ay ko no kang John Bert Bagyo Sumundong. Shout out ay idol. Salamat kayo sa pagpaminaw no? O kang anak Leta Lermen. Salamat kayo idol sa pagpaminaw no? Thank you kayo. Ug sa tanan nga nagsunod aning trabahano, salamat kayo sa pagsubaybay. Ug karon sa sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Iliaga Esparis. Part 16 na to no, mga followers no. Part 16 na ta. Maskara. Karon ako na sad kilip. Ako nang naibapaw ni mo. Giyak ang taraka. Di apa. Mukul ko yung naong ani. Mamatay ka! May pusin ka niya. Nalagpot ang arbas ngayong gigunitan. Gipusin na sad. Kinsa may pusin sa kong kauban. Kung gana ka, napalhunog nahagba sa yuta. Kinsa uy, taong nagmaskara. Kinsa ka? Dali siyang bibiyak. Misuot sa kakayuan. Animal. Animal? Kamoy mga animal. Tutay, nagmotor. Nagpanungo na siya. Magpatabang ko niya. Naara siya. Hoy, Amil! Si Bainti ka na. Salamat. Salamat ka niya ka. Sunod akong polis car! Yan sila! Ang mga polis! Salamat, Bainting. Ida, mauni di ay di mamayan, ha? Mauni sila. Salbahis, pati lula ko. Ha? Mga kanahan mo, ha? Kanahan ay karupa mo. Agawa na nukla. Perbida sa dinoo ni mo. Nana sila ba ang mga polis? Salamat nga. Aniya sila. Salamat din taon. Nana ang daog na. Dali mo, sir. Aniyaring duha ka tao nga dini mamayad sa gasolina. Misibat, human o pagpatubil. Okay. Sa maron kining usap. May suman sa duha ka tuod. May mipusil kanina, sir. Kinsa mipusil? Ang taong nagmaskara. Unsa? Nanawag na sila. Hello. Kakibot. Congrats. Dali ka mo. Kay doon ako'y ganti gikan ako. Doon na mo'y ganti. Doon mo'y ganti gikan ako. Tukon kayo nahipos ng news, Abel. Sukuhi, kakibot. Sukuhi. Kami ang nabakuti. Unsa? Nadakpan kami ni Abil. Unsa dakpan? Nadakpan may Abil tungod kay doon ay bitabang ka niya. Kinsa ang nitabang kang Abil? Kinsa? Ang taong nagmaskara. Taong nagmaskara? Kakibot. Kung diya kami karon magputi mi. Nadakpan kami sa mga pulis. Animal! Kakibot! Di man piyait masday! Kakibot, luwas kami. Ikaw lang pirmi ang luwas, pero kami pirmi ang malaot. Kakibot! Kung dili mo kami maluwas, pues, mag-inunong ay ta. Usa! Daga na sa ato mga kaubang kakibot, katuwa na si Pierno, o niya ikaw na paspor katuryo. Kakibot! Mas maluwas kami. Kung dili mo kami maluwas, laglagan tayo. Uy! Kakibot! Babay, kakibot. Kakibot! Oh, shit! Animal! Ay, kugul ka!
Buisit ka! Murag politikos ka uluhan na. Damay man. Atong kong iyang pamilya. Magpatabang ko. Yup, dili sila magpataka. Ug lamlam sa ilang mga baba. Yamat ra. Laglagan tayo. Oh, buti pa sabot. Damay na ko nila. Buisit! Buisit! Oh, si Charity. Libalik na siya. Charity! Kumusta ang imong lakaw? Okay na, sir. Oh, pag-abot na ko dire, wa ka na. Nagpapuli ka sa lain na tong trabahante. Importante magod kaayo, sir. Oh, unsa ka importante? May gitabangan lang ko, sir. Gitabangan. Kinsa man ang imong gitabangan. Akong paryente, nasakit manggod, nangayo og tabang, financial. Oh, okay, very good, very good. Sige, sir, ha. Og, sorry kaayo, sir. Emergency manggod. Mo nga nidali ko og biya. Nagpapuli ko kadiyot. Okay lang, Charity, okay lang. Ari na ko, sir, ha. Madto po ko sa office. Padayon lang, padayon. Salamat, sir. Charity, kariyot lang. Ngano, sir? Ang imong karsones na idaghang amorsiko. Oo, sir, kay sulunod manggod ang gipuy-an sa akong paryente. Mag-agi kapag kasagbutan. Oh, mao ba? Sige, sir, ha. Ari na ko, sir. Okay, okay. Oh, kariyot lang, kariyot lang. Ngano naman, sir? Na nagbagal sa imong kilid unsa ka na. Kini, sir. Armas, sir. Armas. Para pag self-defense. Lisod na kayong panahon ron, mas may pagkitay makapusil kaysa kitay hipusilan. Oh, Charity. Hello, Federico. Marga, tabangi ko. Unsa ka pagtabang? Nabakuti ang duha na ko kasagop. Yabaw untang muhipos kang abil. Nadakpan sa kapulisan. Tungod sa usa ka taong nagmaskara. Unsa? O inyo unsa ka sa pagtabang ha? Federico? Kinsa ka nagikasulti ni mo, Marga? Rafael? Kinsa na imong gikasulti? Si Federico. Si Federico. Unsa yung tuyo? Ha? Unsa? Nag-follow up lang kung unsa na progress ang gipangayo nimo. Dili ko ikahatag, Marga. Darling, Rafael. Asa siya may kiksulti ko. Amiga ng cellphone. Ni Rafael. Hello, Federico. Federico. Tingog ko gano'n, dili ka man mo tingog, Federico. Don Rafael. Oh, Don Rafael? Huwag ka na magdati ka na ako. Why ka puslanan ng mutahod po karibog daddy? Kabantay ka na. Di ka mabuhatag sa kong gipangayo. Oh, Federico. Onsa man, dili yun. Kay mo declare na lang kong war. Patok ni mo. Federico. Pagsultay. Di kinahanglan kinako ang kwarta. O kung dili ka yun, kung di yun ka mahatag, okay lang. Pero, mahimo mo akong kaaway. Oh, Federico. Okay. Paminaw. Hatagan taga katunga sa imong gipangayo. Katunga! Yes. Hatagan taga katunga. Kanusa? Di kinahanglan ko na kana sa labing madaling panahon. Og mga lawa, ako ihatag kanimo ang katunga. Karoon ang gusto ko. Oh, Federico. Deal or no deal? Tubag! Muhatag na gid ay kanyor. Oh, baho ka na ula. Di kini man tanan yor. Higit ang baga na ko ni Marga nga aron ko na way samok. Hatagan ko na lang si Federico siyang ipangayo. Mao ka ng tinuod, Ola. Gani, maluoy kaayo ko ni Darling Rafael. Nga permi na lang presoro ni Federico. Mao nga, ako na lang siyang kitambagan, aron. Dili na maghasol nimo si Federico. Mao nga, iyan na lagi hatagan para way samok. Mao ba? Maluoy ko magkunaon na ni Rafael, darling. Pero, darling,
Ayaw na nagkawili ang kwarta nga imong ihatag kang Federico. Ihatag na lang. Aron ba nga naikalinaw? Oo niya, gano'n sa man ihatag nyor. Karon dayon, Ola. Unsa? Ikaw ang mo drive, ha? Akong pa-drive ni mo, hatod ni Federico ang kwarta. Anyo, nakadugang kong balita ba? Hindi pala ang dugay. O sa man ka nang maong balita, Ola? Kuan, duha ka mangingilan na sikop sa kapulisan. Kinsa man, Ola? Duha ka mangingilan nagpatubil, gipa full tank unya. Misirit, wa mamayad. Mao ba? May racing nga nadakpan sa kapulisan. Dili man kapulisan ang nakasikop nyo. Kundi ang mga pulis, isa man tayo nakadakop. Si Abel, ang anak ni Monyo Rafael. Usa? Tinuod ka, Ola? Yes, Miss Marga. Nadakpan ng duha tungod sa pagtabang sa taong nagmaskara. Taong nagmaskara? Taong nagmaskara. Daghanang milagro nga nahimo ka ng nagmaskara. O si Abel ang nakasikop. Yes, Nyo Rafael, ang imong anak. Mao na tinuod, Sir Macau. Si Bay Abel nakadakop sa mga duha ka ni 1, 2, 3 sa atua ba diri sa imong gasolinahan ba? Kanang 1, 2, 3 nga minaro bitaw pagkasulti sa mga taong mangingilan. 1, 2, 3. Oh, congrats, Abel. Dili ako ang angay pasalamatan, sir. Oh, kinsa man yan? Oh, oy, kinsa man Ang di? angay pasalamatan, sir. Mao ang taong nagmaskara. Oh, Oh, Abel. Kung dili patungod kaniya, sir, dili badakpan katong duha. Oho, mao ba? Kung dili patungod kaniya, patay na unta ko. Kinsa man to siya, Abel? Dili ko makasulti kung kinsa siya. Pero nagpasalamat ko niyag dako. Siya ang pagluwas ka nako. Kay kunuwa pa siya. Hayan, patay na ko. Mao ba, Abel? matay no? Matod ni mo Bay Abel, nagkumbate ka mo sa iyang kauban. Imong gikabayan taon ang iyang kauban. Gikulatan nimo, pero kalit biduol ang iyang kauban usa. Nagtion daan sa armas tumo nimo. Tinood ka na ba, Inting? Pero may butong kalit. Imong nabati. Nakita na kong nalagpot ang armas sa gigunitan sa mga tao. Di na igo ang iyang kamot. Tapos, nabati na ko ang laing mga buto. O dito, may igo sa duha ka tuhod sa maong tao. Napaluhod kini o wa na inahimo. Ang nagpusil, mao ang taong nagmaskara. Dayon, niabot ka. Ingon man ang pulis, di ba? Niabot ko. Ingon polis. Kinsa ka ang maong tao nga nagmaskara. Kung mailan siya, muhatag kong ganti. Pira ikanti, sir. Muhatag kong bisag 500,000 pesos. Isip ganti sa maay niyang pinuhatag. Awa na, higayon na. Inting, higayon ka unsa. Higayon ang magpaila ko, sir. Magpaila nga unsa. Panahon na nga magpaila ko, ha? Ay, musapa, sir, ha? Saun sa inting. Balihon ako, sir. Maskara si ako. Hanggaw ka, Inting. Hanggaw ka. Anong tawa mo ka, sir? Ito? Ayaw nating. Nasa di mo, sir. Ayaw nating. Kaya pa sinog mo to nga ang tinuod nga taong nagmaskara o niya, pusilon ka. Unsa, sir? Kuan kining. Kanara ba ako nusabtan ng tawa ng mga nagmaskara? Murag kontra na ang mga taong mga dautan o niya mangingilad. Sir. Sakto gid ka, sir. Ay, nga, di ko katuhuan nga ako ang taong maskara taon, oy. Ako, Di ko ako mutuo ko. Ha? Kay doon na pud kay abilidad. Dahil salite. Asa naman to si Miss Mariganyor? Nasa restaurant din yung restaurant. Wa pa malaki sa Federico, sir. Atulo pa abuton. Dili may tabo nga dili si mo tunga.
5 million kinigida ko nga gisuot sa malita. Ikuyawan, sir ko. Sir, kuyawan ko. Tingali ko sa ang ako tunay makamatik ko niya. Tulison ta. Tungod aning malita nga atong ta. Oh, hola. Asa na ka? Uy, pagdali na diha. Yes, Marga. Naan ko. Dool na ko. Good. Pagdali ha. Kitinghalig, mausap po niyang huna-huna ni Rafael. Oh, yes, Mami Marga. Kining tanan. Para din natong duha. Pasiuna pa lang. Pero gusto ko, ang laing katunga, ihatag ni Daddy. Federico? Kabantay ka na. Gamiton ko kini. Para sa pamilya sa duha na ko ka mga taong nasikop. Aram siyon, dili ni ako ikanta. Nga ako ang ilang pango. Sa kakibot gang. Nga mao'y responsable sa mga tulis o patay ning atong dapit. Federico? Uman akong dawat. Pangitag paagi. Nga magkabuwag kanila. Ha? Nga naman? Gusto ko magiguban mo. Gusto ko nga wag tango nimo ang akong stress. Kabantay ka na? Yes. Yes, Federico. Good, Pami, Marga. Good, Pami. Bye. Bye. Gusto makiguban si Federico na ako. Yes, Federico. Dili ka mapakyas. Kay gusto na sila ko nga matagbaw si imong kamanyakis. Dili ka magdugay. Ato na ko. Federico, iho, O gusto ko nga ang laing katunga. Imong ihatag na ko. iho, ganong inguna na kadako ang kantidad kay mo kikinahanglan nga kwarta, ha? Managanalan ko. Madagana sa unsa. Nga tingalig, ang makapahimo sa imong kwarta. Mao si Abel. Federico, Kabantay mo ko na. Gawas kang Abel. Doon pa ilaing makapahimos. kinsa? Kini si Marga. Federico, Ayoko i-apil, Federico. Naong, tili, Marga. Naibaw ko. Kapinangga kay kang Daddy Rafael. Mamatay siya, ugwa ka. Di ba, Daddy? tinuod ka na. So therefore, Kiki, klaro kayo. Gado na kay laing bahin sa katagiyunan ni Daddy Rafael. Rafael, darling. Ayoko guna-una Ang importante nga, magpabilin ang maayon yung relasyon ni Federico. Isip amahan og anak. Wag ka pa May gisulti ka, Ola? Wa man, Miss Marga. Ang yun lang ako ni mo, Mami Marga. Timani, nagtahod yung ni mo, Mami. Timani nga giilanti ka. Ha? Nga ikaw ang akong Mami. Yes, Federico. Maong atimana ug panggaagyod ang akong Daddy Rafael. Kamantay ka na. Ipasalig ko ka na. Okay, timani ka na. Timani lang. Makadungog yan ko. Nga imo lang gibuang ang akong daddy. Balik ko na ko, ha? Makadungog yan ko ba? Nga imo lang gibuang ang akong daddy. Imo lang tuntuhon ang akong daddy. Kaaway mo ako. Sabot ka? Tumantay ka na? Ha? Tumag! Makasalig ka, Federico. Labaw sa tanan. Ayaw yun budhi si daddy. Dili ka na mahitabo, Federico. Kali mahitabo na ha? Kanang kantang himayang nahunla ka na yung kalaki. Ayaw yun budhi. Kay kun buhato ni mo ang pagbudhi kang dati, bitayon ti ka. Mahal ko kayong imong daddy, Federico. Dili mahitabo nga magluib ko niya. Imo nang saad ako, ha? Imo nang saad ako. Yes, Federico. Mahal ko si Rafael. Kaluod, baya. May gisulti ka, Ola? Wa man, Miss Marga. Ato na ko. O ikaw, Daddy. Amping si mong panglawas, ha? Di ko gustong mamatay kag sayo. Federico, Tingali, magkaingon ka.
Nisalbahis kong pagkaanak. Pero may kasing-kasing ko. Nga maluoy ni mo, daddy. May kasing-kasing ko. Oh, Federico. Wow ka na ang tinuod. Wow ka na. Hilak-hilak pa. May hilak-hilak pa. Abi ni mo, karon lang. Diyos, bida. Kabantay ka? Natandog ang akong balatian. Natandog. Kinsi magtuo. Nga tumano ni mo. Tumano ni mo, daddy. Ang paghatag na ko sa kwarta karon. Federico, oh. Eh, mau ka, daddy. Kabantay ka? Malito ning anak ni mo. Pero kung bao mo kung gatag kong labad sa mong pero daddy, bisan pa na. Imong gituman ang imong gingon nga tagan ko nimo og katunga. Taning salamat kay daddy. Daddy, magagsa ko, daddy. Federico, daddy, thank you very much. Daddy, thank you. Daddy Rafael. I love you. I love you, anak. Daddy, salamat kay daddy. Ayaw pagpasalamat, iho. Ola? Nag-video ka? Oh, nindot kayang isina, no? Nay, pang best actor ang himo ninyo rito, Federico. Uy, Ola! Bitaw nyo rito. Believe kayo ko sa mong acting, ay. Maya, boy. Daddy. Sige. Anton ko, daddy. Padayon, amping, anak. Yes, daddy. Ang pingsub ka, daddy, ha? Ikaw, Mami Marga. Panggaagyo din akong daddy, ha? Yes, Federico. Makalaom ka. Good. Daddy. Bye. Arin ako, daddy. Amping Federico. Yes, Mami Marga. Arin ako. Asang malita? Malita ba? Di ara, kung gibalhin nyo rito, di ara. Hanggaw ka, Ola. Anong balhin man mo? Dali. Arin ako. Diyan mo. Oh. Tuan ang imong anak. Maayon taog dili na siya maghatag og labad sa imong darling. Marga, usay. Gibaharan pa ko. Nga, siya nga kung kontra kung magbinuang ko nimo. Nahibaw ko, darling Marga, nga dili ka magkahimo sa pagbinuang ka na ako. Tungod kay, gihatag ko man ka nimo ang tanan, dili ba? Yes, Rafael. Og tuod di ay, darling, mananghid ko nimo. Asa ka man? Makikita magod na ko akong amingka adto sa mall. Pwede ka mananghid ko nimo? Okay. No problem. Dada si Ola ron maoy makadrive ni mong safety ka sa imong paglakaw. No. Dili ko mo ni Ola. Anila na si Ola nimo. Gusto ko nga dili kabiyaan ni Ola kay siya ang mag-monitor nimo. Marga, darling, ako... Rafael, mahal ti ka. Ay, dili ko gusto nga doon ay mahitapot nimo, okay? Mahal kayo ti ka. Marga. Nyor, sugod ka malakaw si Marga noon niya. Siya lang usa. Basin o kidnapon to siya, Nyor. Ola. Ayaw kumpiyansa, Nyor, oy. Ola, usay. Nyor, abi ni mo, kung ayaw permi og tuo sa tamis nga dila. Kay usahay ang tamis nga dila, Nyor, no? Uy, numero unong hilo sa imong kasing-kasing. Ola. Yes! Usa ka malita ang kwarta! Yes! Maya marko politiko ani ron. Usa ka malita ang kwarta. Ni ana sa akong mga kamot. Og ni ako karon sa usa ka maya mabugnawng lawak nga mahalon nga hotel. Oh yes! Live like a king! Ala. Ni ana siya. Maya, nakatumar bago og Blue Max. Karon ka, Marga!
Federico. Oh, Mami Marga, dali. Oops. Ow. Dayon. Gimingaw ni ko ni mo. Oh, ilang purnas ka. Oops. Ow. Ay, way laktaw. Kana, Federico. Magaling ko mabuangan ni mo. Kana. Federico. Ihamon ko ni... Gimingaw ni ko ni mo, Marga. Ingan manasab ko, Federico. Ni Rafael? Oh, ni Rafael, nga naman ka. Miduko kang naglingo-lingo. Nga naman ka nga lang hupaw. Nga naman. Akong gihuna-huna ang gipanulti ni Federico Ola. Ang asa ba ni Junior, ha? Ang iyang pahimangno ka na ko kang Marga nga ampingan ko. Nakadungog ko, Nyor. Ang iyang pahimangno kang Marga at timan na og panggaang akong Daddy Rafael. Oo, nakadungog ko, Nyor. Ang iyang dugang pahimangno kang Marga nga makadungugan ko nga imong gibinuangan ang akong daddy. Imong tuntuhon ng akong amahan. Kaaway mo ako. Nakadungog ka ba niya na, Ula? Oo, nakadungog ko, Nyor. Huwag maingon pa kini nga. May sugon siyang misulti kang Marga nga labaw sa tanan. Ayaw gyud budhi si daddy. Nakadungog ka ba niya na, Ula? Nakadungog ko, Nyor. Mingon si Marga nga, mahal ko ang imong daddy, Federico. Dili ba hitabo nga, luiban ko siya. Nakadungog ka na, Ula? Oo, nakadungog ko. O mitubag si Marga nga mahal ko ang imong dati Federico. Dili mahitabo nga luiban ko siya. Nakadungog ka ba ni Ula? Oo, Nyor. Nakadungog ko, pero ate ka na. Ula, usi. Naibaw ka? Kano panahon na, Nyor? Daghan kaayong buaya, Nyor. Ula. Daghan buaya. Dili lang sa gobyerno. Lakip na sa gugma sa tao, Nyor. Ula, nagduda ka ni Marga? Mao ba? Wa, Nyor, oy. Mahal ko si Marga. Ayaw palabig salig, Nyor. Ula, usay. Ayaw palabig salig imong gugma, Nyor, ngadto kaniya. Nga naman, Ula. Tungod ka, ginaingon, Nyor, too much love will kill you. Ula. Dako kong pagsalig ni Marga. Dili sa makahimo sa pagbiluib ka na ko tungod kay. Bisan roong sayang gusto, akong gihatag ka niya. Sakto ka, Nyor. Pero ayaw kalimot nga ang bitin. Bisan og kanon, kanang bitin ba? Bisan pagpakanon pa nimo sa imong palad, lakip imong siko, lamyon, Nyor. Ula. Grabe ka, Federico. Ma-enjoy ka ba? Yes, Federico. Nalingaw ka ba sa kong kuot-kuot? In 30 minutes, gipabot mo akong kaduha. Yes, Marga. Ako lang gihimo nga akong pagpangga ni Daddy. Unsa? Yes. Ikaw na akong magpangga sa kong Daddy Rafael. Dili ko gusto nga siya mahago inundan nga. Ako mo'y naghimo. Akong gihimo ang tanan. Amyo. Di ba? Kung may bawas dari sa akong gibuhat. At tingalig, hatagan pa ko niya ang premyo. Tungod kay usa ko ka anak nga manggihuna-hunaon. Bantay nga na, manggihuna-hunaon. Nga dili gusto nga mahago ang iyang dari. Ug akong gibuhat ang iyang gibuhaton. Federico. Og ang malita nga iyang gihatag nako. Di palang dugay. Ana, ako nang gisibisyuhan. Dili na siya magmahay.
Tungod kay sa kwarta nga iyang gihatag nako. Akong gitabawan og gilipay nako ang babae nga iyang mahal. Federico. Kabantay ka na. Oy, ang imong cellphone. Si Rafael. Tuba ka. Hello, darling Rafael? Darling Marga, asa ka ba? Kuan, kining... Asa ka na? Kinahanglan nga mahibalik ka dayon dire. Dili ka nga mo kumpiyansa, ha? Kay tingali, kidnapon na usap ikaw. Yes, darling. Actually, nagpalit kog mga vitamins og sa imuhang para maintenance. Bueno, magpaabot ko, ha? Dali na. Yes, darling. Bye. Federico, adto na ko. No. Unya na. Let's have another round. Kabantay ka na. Federico. Asa pa man di ay senyor karon? Ang pagkamanggihuna-hunaon lang yun ng akong darling Marga. Ano man di ay senyor? Nagpalit siya para akong vitamins o sa akong maintenance. Mayo hinoon senyor kung mga kanya. Mao nga ikaw, Ula. Wad ka na imong pagduda, ha? Wapadyod ka makaila ni Marga? Senyor? Mahal ko si Marga. Sige, diha ka una. Doon na po ko atiman ko. Kaluoy, itaw sa tiguang. Dili na ako magdugay. Adto na ko. Okay. Og mano to nga akong instruction, ha? Puyo ka og maayos, dari. Puyo ka gyud. Nga iyang ihatag ang katunga. Nga nahibiling katunga sa kantidad. Nga akong ipangayo kaniya. Yes, Federico. O niyan sa men. Imo na bang atuon ng pamilya sa imuhang duha ka kakibot nga nasikop? Tingali. Tingali gikanta niyang imong pangan. Di ka na mahitabo. Dili, Marga. Ayaw kumpiyansa. Kay karong panahon na. Ganuman karong panahon na. Laglaga na karong panahon na. Awan siya? No, dili sila makahimo sa pagtraidor ka nako. Murag, panahon karon sa mga traidor, Federico. Awan siya? Numero 1 sample, ana. Mao kita. Awan siya? Kay nga no, dili ba gadi ay? Atong giluiban si Rafael. Wanay apil. Wanay labot. Kabantay nga na. Marga. Inting asa mo? Gipatawag si Bay Abil sa Hipis Police. Ha? Nga naman. Importante yung kayo. Kay si Bay Abil gutaw inahimong arresting sa duha ka mangingilad. Katong niya itong gustong mabudol niya ba? Mo ba? Sige, pahibaw lang unya ko ha kung unsay resulta. Nasuta sa gallery. Nga gining duha, imong nasikop, Abel. Daghan ba di kayo nagkaso ni? Nasod gawa sa marinis presuhan. Daghan kay kaso nga ilang gi atubang karon. Mao ang pagpanulis. Mao ba, sir? Kung mao na, sir. Basig mao na responsable sa mga tulis na hitabo nila sa itong dapis trip, di ba? Giyatagan ako sila kigayon nga kung mutugan sila, kinsa ilang mastermind. Imunti silang star witness, batok silang dako. Unya, sir, may paglaom ba? Karong adlaw ang akong gitagal kanila. Busa, gipari ko kamo. Aron mahimong witness sa pamahayag sa duha na imong nasikop, Abel. Yes, sir. Karon dayon, ipatawag ko sila. Sunda ang uban pang sumpay ning sugilanon nga sinuwat ni Francis Ilyaga Ispares. Mas karara. Ulihog na kuno og subscribe sa ako ang YouTube channel. Daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.